buntag sa tanan. So naday may karon sa Barangay Lipawan, sakop sa sakop sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Alang sa pag-interview sa pagpangumusta sa atong mga kaigsunan nga indigenous people. Apan sa dili pa namo ma-interview, ako di ay si Cecil Dalayan. ug ako pala si Juniboy Tugunan. Ako si Ashley Pitt Beliedo. Alang sa pagpadayon mao kini ang manindot namo nga dalan. Bye! Tinamudagan ang motor. So mayong adlaw di sa tanan karon na nami diri sa Lipawan alang sa pag-interview sa atong kaigsunang gitawag og indigenous people alang sa pagpangutana kung unsa gyud ang ilang mga tradisyon or kung unsa gyud sila. So mayong adlaw day diyan ni so nami karon din sa pagpangutana sa about sa inyong mahin sa inyong kultura unsa ang tradisyon Sa imong ngalan. Darlene. Kumusta man po dito sir? Ayo rabaya kaloy Ginoo din. Di panalangin mus Ginoo og may maayong panglawas. Kuante, kumusta man ang imong kuante panguma, yung kayo na buli? Kuan umpang uma magamit ako ng karabaw magdaro. Tapasakan. Ayun. Kami kasagingan. Yun na ako'y mangga, din na ako'y ano po yung talong. So, mao to siya guys nga makita jud na to siya nga mga nindot kayo ang mga ilang mga tanom sa palibot, mga piso kayong tughangin agi sana yung mga dagko nga kahoy. o halata gyud kisangatan nga daghan gyud sila kasagingan. Yun giunsa nimo pag-reservar o pagbasa sa imong mga tradisyon sa umaabot nga henerasyon. So balik ka nang yun sa nimo pagbasa sa imong mga kabataan nga masunod ang inyong ginabuhat nga mga tradisyon di ay siya nga masunod ninyo. Yun sa nimo pagbasa sila. Para sa ako, tutudluan ko na po sila o mga kanta, ilabi na pag-worship. Ako sa tudluan o kanang pang-Ginoo. Sa ang pagsimba sa Ginoo. Kada gabi mag-worship. Unsa ang labing importante nga aspeto sa imong kultura ug tradisyon? Ang labing importante kanang makatawag ko sa Ginoo o makasimba ko sa iya pag-adlaw pinaagi sa pag-ampo. So atong nakita nga nindot gyud ang tradisyon kay duol gyud sila sa Ginoo kanunay nga permiti sila mo duol sa Ginoo sama sa pagsimba, pag-ampo. Karonti nga kanang drug nalahi ng bitaw atong komunidad na anak pud ka sa nalat kay panggobyerno. Unsa pud kayo pag-abot sa kanang nakuha ta sa mga gobyerno di unsa pud naka-epekto sa inyo unsay na-improve ba o wala? Dako kayo ang nakakaw sa gobyerno sa pagtawid or base. Ito na po ang election po na po yung pangatag sa panalangin nihatag nila.
na siya karon ti kana. Na sa pula niyo karon ang mga. At sabi niya ginamit ang mga kanina. Wala na. Social na na. Lagi guys, kanang wala na, sa karon mga inana murag wala na kay na siya tungod kay ang mga tao manggod is na improve na. Dayon kabalo na usaon ang mga usaon kabalo na tao kung usaon pagpa-edukar kung aron ta nga dili ra nga mapareha sa una nga pwede ra bitaw ilaron. So, napod ko ikapuno no. So, dili pod tanan kay sa ilaha tingnan na sila murag niya. Kanang murag na sila pag-upgrade nga mga murag na kuanan nila ilang luwak na. Pero nagya po uban kasagaran na ng mga taga bukid-bukid yung nga tanan nga pareha sa amuha nga diga naagya po nung sama sa mga sayaw. Ang among sayaw kay dayang-dayang din sa tagong dahil na po'y magkano nga sa magduklok na siya plato sa sapa nanin. Ayun. So, gigamit gyapon na siyang istorya nga sinubanin guys sa sampol sa madapit nga lugar daghan lang yung mga subanin. Gamit yung kinasasangatanan o isunod yung gyapon sama nang kung for example ka kuan ka nga ikaw bayi nag kuan kuyog na kaglaki so kinahanglan yun na nga nagyud mi gitawag og timuay nga kinahanglan yun nga pag nakitaan mo nga kuyog mo nang duha kinahanglan yun nga ikuan na mo siya kanang Pakasal or ipaminyo yun mo nga kanang ikuan mo din kanang panalanginan mo na for example dili siya nga matawag og kasal pero gitawag na siya sinubanin nga buluhaton nga o siya unay nga timuay nga siya mo'y mo bless ang ninyo sa inyong pagninyo. So mo na siya sa akong based on my experience kay mo gyud sa among kasabay sa nabuhat nahira man gud guys ang tanan sa among pagsinana sila dili natin sila tanto bukid nga nagpuyo o kuan sa among bukid man gyud kayo. So mo na siya. So, mao to guys ang among mga pangutana. Dili lang kayo namutas-on o magpasalamat po ni ate nga nagkatabang na mo alam sa pag-interview. Walay sa payan. So, kasi nalimot mo ang siya ngalan. So, atong usog pangutana kay murag nalimot gyud ko po to. So, unsa gito yung ngalan nante? Darlene. Okay, so siya dai si Darlene. So, nice salamat kay sa oras kay mong gihatag kanamo o God bless nga ang Ginoo magauban kaning kanunay. Padayon mo rin. Padayon sa inyong Salamat.